namin guys. Yung dalawa kong anak. Yan, pinaliguan nila yung alaga nila. So kayo niyan, yan yung si Kobe na yan. Araw-araw talaga yan sa naliligo. Yan. Yan siya oh. Yan, magmama yan. So ayan yung dalawa kong anak guys oh. Wow, kanindot sa dagat guys. Oh Kobe, swim. Going to my mama. Swim na. Ano siya ako mga alaga nilang duha guys. Kobe. Kaya mo si mama ni mo Kobe oh. Ano guys, kaya mo daghan tayong mga views dito guys oh. Guys, ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my vlog. Karon guys, ato na po ko sa akong garden guys kay magsud ko og kanang juta sa sako kay nagtanom po usog og pipino. So mo ni akong buhaton guys karon sa akong garden. Guys, gipang sulod na ko ni sa sako. Kay naamo ko daghang sako. Mga sako sa bugas. So daghan kay kog sako sa bugas. Mani akong kuan kay ang akong kuan magud diri guys kanang kunti rice so kinahanglan jud sa nalapod akong iro guys oh nga apil-apil sag-asa ko apil-apil ka ha magsikag apil-apil diri ha mayra bang makatabang ka oh tabang diri sud sus ako Kobe tabang diri sud kana sa guys gikan na sa naligog dagat. Maligo na siyang iruwa guys. So magsamok-samok lagi na siya diri ako sa akong garden. Mao ni siya guys akong kanang kuan ni siya tipasi. Kanang sa umuha pa sa buhol kanang kuan man ni kanang maggaling bitaw og kuan maggaling og humay. Nya 150 pud ang sako ani guys akong pagpalit. Mao na siya akong gisagol sa yuta. Guys, karang ako ning sagol-sagol nga na guys kay arong dili bitaw magkuan ang iyang yuta. Kay daghan ko gisid nga kuan kanang pipino. Kay dali ra mo ng pipino murag kanang sa kabuan ra na siya makuan na pud siya kanang basta mahuman na sa pabunga tanan murag malaya na pud iyang kuan singot guys. Akong mas murag malaya na pud yang mga dahon ba nya di na pud siya mubunga mo nang nag seed na pud kog usob. Ini kay diri sa akong garden guys. Muna ko pang sudlan ako ning mga sako kay kani containerized man ni akong gi on guys containerized ni akong gi garden. Bunga mo pud siya bisag sa sako ra. Nya nagtanom ko guys og nagsiday ko og pitsay kay ang akong mga bunot og katong mga kuan sa bagol wala pa to na ko sa matanumi wala na akong ihalo ni kaniyani oh para sa kuma tamni na may laing ang buhat kay busy ko diri sa akong garden kay ya karon guys kay sa dyan karong March 22 di ay mag first evaluation na sa akong garden tanaw na nilag makapasar ba ko guys sa or maka kuan ba ko maka bisag maka top 3 ba ko diri guys or okay ra bahalag di ko makadaog basta nakapananom lang ko ya nami mautan pero sa una guys bisag dili kayo tuayo akong garden nakuan pud naka apuan pud diri sa tibuok kuan na pud diri sa tibuok uslob mo ni akong technique guys kanang pagulon yuta ay
Dito man sa kay nanay design guys, di na ko kailangan mag-design pa kayo. Nalang sa mga design na sako. Kani mga sakuha, dili na ako ni sa pinturahan kay na naman sa mga design. Nya ako man ni siyang kay babuan og katong mga tayo si bitaw swati, kay rong tambok jud ang tanom. Sa kay may design na ni siya oh. Sako nga na yun. Ano po siya guys, na po siya design guys oh. Wadi na ko maggasto og pintura. Ano akong ginabuhi diri. So garden. Kasi guys, pitsay ni mga tulok adlaw pa ni siya guys oh. Yung turok na siya guys. Mga Sabado or Lunes pwede na ako na sa ibalhin sa katong akong gihimo. So tanawa guys, pagkadaghana sa akong gapon guys, mo ni akong gipanghimo. Gipangbutangan ako og mga nganing akong mga garden. Karong inagimbalwit nila, makit-an dayon nila akong kuan, makit-an nila dayon akong tanom. So ako na sinang ipangbutangan og mga kuan. Sana tumba man ni oy. So gipamutangan ako sila guys og mga ngan. So kani siya ding lugar ha. Mga talong ni. So kana diha area na sa talong. Nya guys, naana pug koy bag-ong anihonon. Nakuan kanang pipino. So pang-upat na ni na harvest. Oh, dako gihapon sa guys oh. Pang-upat na ni siya nga harvest guys kani. Pang-upat nga harvest na ni siya guys. So, dagko gihapon sa guys oh. Pang-upat nga harvest nako guys. Pang-upat na ni nako nga harvest nya to ay dagko kay dito guys oh. Morning nagtanom kog usob guys kay tanawa. Maluya na sila oh, ilang mga dahon maluya na, kadugayan na, maabot nag mga pila ka buwan. Mga maluya na ilang mga dahon, murag dili na siya. Kuan oh ha, luya na siya oh. Nilang ako ang palaya kay daghan kay ni sila nagbibitay oh. Ako na silang gipangbalot kay aron nagimbalwit nila. Daghan kay siya bunga, daghan kay siya nagbitay guys. Kanitong akong batong mo ni akong ibuhat, ibutangan po na ako ni sa mga ngan nga nai-design ako ano. Kaya ro ngari nila, kita sila nga oh, mo din ay yang pwesto sa sitaw. Mununtanan akong gipangbutangan na og mga ngan. Oh, akong kalabasa, ako na po siyang gibutangan og ano. Mara ni akong kuan buhat diri. Nya gahapon kay diri man ako isuon manang relax man pud ni kuan pahuway pud Domingo manang di pud kuan og Domingo guys. Napug koy kuan guys kanang tangkong kay mahilig mami mga sinigang. Ang mga anak mahilig na sila sinigang. So libre ra pud kay mig tangkong diri kay makapalit ka sa merkado siguro mga 5 ka bugway ba na 10 pesos na. So manang oh napud ko guys sa lubati. Nagiutan ka galubati daghan na kayo sa kuan guys oh. Mga libre ra jud kay diri pero sa Manila bisaw na wa jud mi makalibre mga yan guys mga lubati mga kuan. Nya guys mupalit pa kog pintura ni guys kay ako na siyang pinturahan niya. Kay mabuhi na tong akong ay balhin na to nako tong akong bitsay ako na sa ibalhin dia. So grabe inita guys oh. Mo ni oh, init kayo. Kung garden grabe ka init. Init sa akong garden. May mandiri sa atbang sa among kuan kay
nagtanom pug kog kani mansanitas. Ay, mansanitas lagi niya. Daghan di ko na po ni sa benefits guys kaning mansanitas. Nakakita ko nga naigi po sa Facebook. So, nagtanom po ko ani guys before mi nagpahimo og balay ako na siyang gi kuan kanang gitanom na siya guys. So mo to guys, akong vlog, akong kamot hugaw kayo kay nga na dyan yung pobrita. So maning kamot magsikay-sikay kada adlaw. Mo to salamat sa mga sa natong naglagubo dito. Tapos hindi naglagubo. Kaya mo to guys kanang kung Deragos garden, ya ganiha, nangaligo ako mga anak dito sa dagat. So tanawan lang niyo guys, ug sa katong wala pa nakatan-aw, ug wala pa naka-subscribe, subscribe na mo guys. Kay napay na ako mga videos akong kita niyo diri sa ako mga gibuhat. So salamat ug thank you. Salamat kaayo ninyong tanan sa mga nananaw sa akong vlog, ug sa mga bagong subscribe dia, salamat pud ninyo.